naipahayag ni Pastor Bacalaris nga atong tubagon pagkahuman mga ka-viewers. Ginamit niya ang libro nga Faith of Our Fathers by James Cardinal Gibbons. Atong paminawon ato ning tagaan og tubag pagkahuman. Fathers of the Faith of Our Fathers. Faith of Our Fathers by James Cardinal Gibbons. Okay. Kung sa may nakasulat diri, okay? Sa page 97. Prove ni Igsoon na ang panagtigom nilang Justin Martyr ila-ila rato dili to biblical. Walay biblical command na muhatag og authority nilang Justin Martyr na magtigom-tigom, pero ispitahan na lang nato sila di mo may ila. Tanawag gisulti ni Cardinal James Gibbon. Basahan na ko igsoon sa page 97. But you may read the Bible. Bible ay diskutan na from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Bisayo na to. Kung imong basahon nimo ang Biblia gikan sa Genesis ngadto sa Pinadayag, dili ka makakaplad og usa ka linya na naghatag og otorisar na balaanon ang Domingo. Ang Biblia nag-enforce sa religious observance sa Saturday nga ang adlaw wala nato gibalaan. Kita mo na, Faith of Our Fathers, James Cardinal Gibbon. So meaning to si katong gihimo nilang Justin Martyr, wala to scriptural or wala scripture na nag-authorize sa ilaha na magtigom sila sa adlaw Domingo. Wa man nag-claim. Okay, tubagon nato mga kaigsunan. Ang gibasa nimo pastor insakto, pero imong gisabot sumala sa imong kaugalingon, dili sumala sa unahuna sa simbahan. Ang tubag ana mga kaigsunan nga nagpasabot lang ang maong gibasa nga nag-ingon nga you may read from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing sanctification of Sunday. Ang gipasabot dinhi nga dili litra po litrang mabasa tungod kay dunay mga kamatuoran nga wa mabasa sa Biblia apan tua sa tradisyon. Mao bitaw na kung imong basahon kining maong libro pastor, kining imong gigamit naay teksto sa ubos nga gisuggest 2 Thessalonians chapter 2 verse 15 o John chapter 21 verse 25 nga dili tanan gibuhat sa apostoles o sa mga tinun-an nga nakasulat sa Biblia sama ni anang pagtigom sa gitawag o kining unang adlaw sa semana apan dunay basihan sa Biblia. Ang pag-ingon nga ang Biblia, the scripture enforce religious observance of Saturday which we never sanctify, nga ang Biblia nag-enforce of religious observance sa Sabado nga adlaw diin wala nato gibalaan tungod na kay ang simbahan ni follow kang Kristo, wala mo follow sa gitawag og Jewish nga kining gitawag pagtulunan nga Sabado ang ilahang pagbalaan sa Ginoo. We follow the Christ. We are not following the day. Mao na dapat bantayan. So ang simbahan ba ubos kay sa scriptures? Dili, kay ang simbahan mao may mo pasabot sa scriptures. Matod pa nimo walay gitawag scriptural authority. Ang gitawag simbahan mao dunay authority. Matod pa ni Kristo
ang maminaw ninyo naminaw nako, ug ang mosalikway ninyo nagsalikway nako. Lucas 10:16 na. Sato pa, ang gitagaag authority ni Kristo mao ang simbahan. Mabitaw na nga sa 1 Timoteo 3:15, ang simbahan mo'y haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Ug ang simbahan mao'y mopasabot sa scriptures. Kay kung dili ka motuo ni ana nga ang simbahan adunay authority, so wa nimo mabasahi ang inyong libro. Kining libro sa Seventh Day Adventist mga kaigsuonan, The Last Day Event, sulti dinhi unsa ang simbahan. Wa man mingon dinhi nga ang scriptures. Susukwahi sa giingon ni pastor nga dapat dunay scriptural authority. Ang scripture o Biblia dili na maoy gitawag og authority, kundili ang scripture maoy basihan sa authority nga mao ang simbahan. Kay kung dili na mao, so sayop ning giingon dinhi sa ilang libro sa The Last Day Event nga libro sa Seventh Day Adventist nga ang simbahan adunay authority. Basahon na to sa page 53. The special authority of God's church. God has invested His church with special authority and power which no one can be justified in disregarding and despising, for in so doing he despised the voice of God. So klaro kayo atong binisayon ang special nga authority sa simbahan sa Ginoo, sa Dios. Ang Dios namuhunan sa iyang simbahan nga adunay espesyal nga otoridad o gahom diin walay bisang kinsa nga matarong nga magsalikway o magbiay-biay. Kay sa paghimo ni ana, iyahang gipanamastamasan ang pulong sa Dios. So klaro kaayo mga kaigsunan nga kining gitawag o kining simbahan adunay authority. Mao nang mingon si Kristo, unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot sa langit. Unsay inyong idili dinhi sa yuta, idili usab sa langit. Mateo 18:18. Unya si Kristo, unsa mang adlaw gisimba sa mga Kristiyano, Sabado o Domingo? Domingo sa pagkabanhaw. Mateo 28:1-9. Busa ang paggamit ni pastor bakalaris ni ining gitawag og faith of our fathers, iyang gipahaom sa ilahang doktrina nga daw gi uyunan dinhi nga ang Sabado wala gi balaan bisag dunay giingon o gisugo sa Biblia. Nabitaw na gisugo sa Biblia, pero ang gisugo ni ana mao ang mga Israelita, dili mga Kristiyano. Asam nato na mabasa naa sa Deuteronomio 5:15 nga ang Israelita human sila gikuha sa Dios dito sa Ehipto, diin sila naulipon, giingnan sila sa Dios, bantayan ninyo ang adlawng ipapahulay. Nabagoy Kristiyano dito, nabagoy Seventh-day Adventist dito, wala. Busa ang Katoliko wala mosunod ni ana kay para na sa mga Hudyo. Ang sa Kristiyano bisan dili implicit mabasa litra po litra sa Biblia, apan naa sa gitawag nga tradisyon sa simbahan. Kay matud pa ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15, huptin ninyo ang tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinaagi o sinulat o binaba. So naa na sa tradisyon ang pagsimba og Sunday nga matud pa dili litra por litra nga gisugo
diha sa balaang kasulatan, pero naa sa tradisyon, ug ang tradisyon kalakip siya sa kamatuoran kay gitudlo manghihapon sa Biblia. Ang problema kay ang protestante wala naman musubay sa tradisyon, kay ang ila gikuhaan na lang, Biblia na lang ang ilahang gituhuan. Mao na atong reaksyon, daghang salamat ug mayong adlaw natong tanan.